Gapo. Langga kanon dyan na imong. Bilang ko. Oh, dako kay bao. Jadi nami guys, good morning. Padung nami wheel shark kay mananaw na ni sila wheel shark. Morning guys. Si Pilipina, Bisaya, ay aloha Pilipina. Bisaya ni siya guys, vlogger. Sadya kadyo. Bisaja kaadyo. Sumutan ako kuno sila wheel shark kay des ni Agi dito kus Manila, diri man sila nyawa mang kudari. Karon pa sila makatanaw. Nga siksi kadyo niya sa oh. Ya, siksi. Aloha, Bisaya, Pilipina. Pero dalaga pa ni. From Liti, Ilongos Liti. Yeah, Ilongos Liti. Basig na yung mga apam diha nga ganahan diha po do. Hotdog tamis. Wa pa ni say apam. Aw kani kay na naman ni apam, butan man ang apam dani. Kani wa pa ni say apam, nya na siksikado na. Back up. Ay. Tagiya ani si Aloha, Bisaya, Pilipina. Kaya gikan ko. Gikan sa kuan. Na magoy Aloha dito gud sa si Bohol. Aloha Beach. Oh, Aloha Beach sa 36 me. Wow, ang balik na sila sipla. Di sila na. Oy, dali na kay Nay, dahil apam diri. Oro dyan na. ito ka na, ito ka kita habis nila. Kanami. Ay, ka pala ka. Huwag ko malagi diri. Dapat Kira na. Padlo ka. Kira na. Awa, pangga tato. Bad laro ayaw ayaw. Hi. Nana sila dari ka makakita na sila nakakadong butan din. Dito, disisike, anak ka diya. Tumay, gatumay. Oh, Plastic. Hindi na po yun. Sisira ko picture ti ha. Mag-live ko. Oh, may go ha. Oh, ganihan nag-live siya. O nyara pwede ra mag-live ka nang. Dara na. Dira oh. Dako. Duha ka buko. Uy, hawiri mo silpon ha. Dara oh. Bawal man din sa basa. Di oy, syagit magay na uban. Ibito ko ka lang. Nagbabao dako kayo. Dili man ko maigo na. Di po mauman? Ha? Malahay ko. Muli mo dive ka? Ikaw ano yan? Di ko inuo ko. Ito mo pag Mahadlo ka? piliin na ako. Kaya sa tol. Tol, biray sa tol. Bantay ka na sa atong likod na usahay. Nasilawom. Nasilawom ba? Dito agri ha. Nadaghan kayo na sila. Nagbaba na. Padung na diri. Oh my God. Hala, maigo ikas kating. Huwag ato ka sila, huwag dako dyan kayo nasa. Oh my goodness. Ayan, balik na. That is. We got him.
Diyan na sila umoda ko dia. Diyan ako. Tanawa siya, ning dulo gali ang Amerikano. Balakbak. Oh, tulo. Hey, kabila look. 1, 2, set. Wait. Sir. Tago sa to ah. To duha ka buk sila na oh. O dira galangga na no, tulo na sila ka buk langga. Langga kanon dyan na imong. Bilang ka. So good. Oh, dako kay ba oh. Let's go. Wala na. Ito lubzob na imong tilang ka karon. Oh, nice nila kaya na sila yung kamera mag-usilaw mo. Walang ka na, tumba na niyo si Kita. May pulsa. Pwede ba? Can you watch the show? Hi, Mom. Hi, Mom. Atras ako dito. Atrasin dito ba? Atrasin. Sagar dito, sagar. Uli na may hapit. Uli na may atras dito, sagar ba? Sagar. Ara mataliag duha. Wala pa. Wait lang. Let's go. Na, nakatawa si mami ni mo. Langga, huwiring mo cellphone ka kay murag ni wave na niga. Uy, mama. Gumanda siguro. Langga. Sunod langga, sunod. I-move lagi mo kuhan kay. Oh, it's done already, babe. Sorry. Ganina to. I didn't think about it, though. Okay, I'll call you when I'm done. That was the business. Alright, love you. Finish na? Bye, Mom. Sayang nga to. Sayang nga. Dapat pinihara na ito. Nice. Well, I'm gonna do it. Next to the... No, I don't know. It's very hard to swim if you have. I don't have swim. You're gonna get water luck. But if you just Okay, I'll take it off. It's fine. It is. It's you warm. don't need it. If you're doing like if you're not gonna swim, it's okay. Like if you're just gonna flow, it's okay because Sila na po, no? Tara. Enjoy. Done already. Ya, lagi enjoy mo? Enjoy. Dapat nag-swim jud. Bawaan pa na mo. Pwede rin mo. Thanks to you,
Cellphone. Cellphone. Gadi na magdagbaga. Nay. Asa raman si Kuha? Glinda. Nalingaw sa sila guys. Sa mga ganahan mo nga rin. Libog be kung saan Mag-video ba? So guys, daghan ka yung mga nananaw. Diyan guys, agang ikadalit nila kay salamat ikaso sang bisita ng mga kani. Kasi yung luto ni Ate Ruby. Kuhaan ka ng Tan Bisaya lami pansit ug kanang sa una nakakita rin sa YouTube. Karon na personal la jud niya gari. paningot. Kuhaan. Mo ni si Zay kanang ganahan magluto ni sa og buffalo wings. Diyan kay wa mo koy manok dari karon lawa, wa ko naka buffalo wings. Maong ta. Magluto si sa buffalo wings. Kaayo. Inay hangin. Diyan ay among isda nga kuan lami kadto pud sa kay lapu-lapu. Si lapu-lapu. Dali kay sa luto guys as in. Ala salamat kadto ha, salamat si kadto sa inyong pagbisita nani. Un ko da sa singot. Di ba? Salamat si kadto sa inyong panggani sus ginukuwad ara ba jud sangke sa langit sigang kalipay nga kanang ahang avid followers nga moabot dari sa mga nga susura rin ka among bay nga gitagpi-tagpi ra ba jud. Salamat kadto nya amping mo sinjuhang travel. Hag ni auntie. A few moments later. Nagilang malita. Manguli na pud sila, mingaw na pud ko. Kasi ni nabilin yung cellphone. Charger. Daritas kuan. Salamat Tete. Kay usawa na Pagtagad lang. pag-amping ka nun. Basa. Forever. Kuho na po. Sa Pod tatay. makauli. Diya guys, sagatang may kuhan, pero ayaw na kay... Wala dyan. Di, ayaw na, di na earphone.